naimbag nga bigat kada kayo man napaw. Ito man ni kumpare yung parparala na yun kat agaramit tayo man iti video nga parparala na yun. Kat tatay bigat apaw na pang kami nagtabukol kini kumpare. Dati nalaalami mga karkarpa. Tas agi nga apaw nga nalamay madimi nga imbid video. Tata direksyon nila nga lutuin na napaw. At sa pala kumata danggayan da kami magkinikumparin ta kabukab kami manahin. Tayon. So titi na naalatatatang bigat niya paray. Una. Kung kami nagtabukol kinikumpare ado man nalamain. Ado mga ngating-atang binamdaman. Ati party may upan ngay pritaw ya. Datakal. Mabalin pa gitna nato ya paray. Una. Sano nga niya birada taman to yan. Nya ati gumatang ati mantika tay prito tang ako nam. Ila kum tadad dumanasan to gatang mantika. Apaw, linisan ni kumpare. Birada na kano ate apo ko ka. Nya pare, Gita. kitam. Gitaan nga karpa. Et talo kami mga nagtatabukol apaw ay ke pinagkakalumimot na. Teron na pa ni kumpare. Agkabukab kami mga duwan. Ang bugi na pare. Ahon, bawasit. Mabati bugi na. Naladaw dang ako agito eh. Nagmaya. Ang balat tama ati papaitan niya pare. Ang balin ah. Mas manati ti wadag na damdaman niya. Ang liwado ah. Ang lidawin. Sabak bisin. Ya. Ano, yagawa magaraw. Isang garding nyo ba na? Ay naginyog ya. Arta ka nawar. Manta tiruwa magaraw. Kahit sa ito yun po, tiluto ni kumpare. Tiluto na ito yapaw. Ginitaan. Gigatin na ni kumpare. Hindi marabi ate yapaw kayo sa bali manigadan na. Sa atin na po, ikabil tayo di kuanan, gitanan, nga pang pananam na, agiti karkar pang nalatay po. Sa dandama, mangantay manayin, mayatain paray, imas manayin. Ganun pare, imas-imas nga talaga. Diba yan dyan ang? Sa tayo kabilan basit di kuanan, pang palsam na di kalaman si tatay. Nalutong pare, mga taman pare. Ito kubwa-kubwar na nay. Gimas sa tabi pare, bugi. Dataman, ti magustuhan na pare. Maya, atente. Udbuhatin pare. So dito yung manan na po, ti pami ngalap-ngabon kini kumparay. Tatapaw, mga kami mang kini kumpare kaon. Dumawat tayo pa iti bindisyon kinapaw. No tagkararag pare, ado ti amok nga luwalaw sa mga talagkarag tataya. Una, nagpasa din Kasla sikan sa kay. Sika. Singarod ta dumayot iti bendisyon kini apo gitoy makan nga panta pagsangwan. Apo Diyos ko, salamat gitoy makan nga radtoy sangwanan mi nga pan ni pagsangkuan ni kumpare. Sa pailak mapo nga sikati kang kanayon nga banbantay kanya mi nga duwa. Adayon na kami ti sakit ken disgrasya kas ti matagitoy pamilya mi apo. Sa pailak mapo nga sikati mga aywan. Siya kanayon ti agtultuloy apo. Ken salamat apo ta aduti na alami nga lamois nga napan nagtabukol ken nagkalap. Sa pailak mapo nga kada pinagtabukol may nagkalkalap adulat ta ti malalam mi apo. So sa pailak mapo nga siya kati mandaydayaw nga ang kanayon ket daytoy ti dawatan mi apo iso ti nagan mo isos amen. Tayo ti pinagluwala kon pare Nagbayag ti kararagod pare. na ado ti lumlumon kung halawalo nga isagsaganak kinyam nga kadamangan ta damot ti may kwakwak may bagbaga mo ta si kake nalain ka nga kumararag ta dati ka nga nagdaldalan ti kwakit pastor mi dapaw papasturak lang itik pare ba
Gitik mo. Hindi masin pare. Tiluto mo. Apo, bugi. Bugi ti kwa. Karpa. Atay? Tay. May ati din tanakar pa pare. Dahil silyam niya. Basta no papare no mapapaliw ko no mag-udi ka nga sumarsaro no kanya nga panagkalkalap ko kwa. Na dumaalak. No kuy ta kwa. Onti malalak. At suganin nga tayo mapugak na tayo. Taon malalayaw. Kaya ganyan kiswerte na dahil tayo. May natin. Nakabawi ka taparay. Kaya nalata. Ay, hindi na minsan nga kilino ko na ya. Madi, talaga ka sa type kalkala pare. Madi mo sure no da maalam na awan. Kurang samutin ng boy tabaray. Ado naglutak ta, malisuyati. Di naman dangagan. Alang-alang nagluto ni kumarem nga muna nga napan nagkalap. Mabisina ka kung utak ka. Ang ta ni kumarem manayin. Nuko daw tata asom sa taparay. Bayam. Doon na pwede pare, di ka madanakan, masilasin luto ni kumarem. Sila pabunyag kahit, birbirada na tatangal daw. Doon na halata na swirchan tatataya pare. Met, pinakay buwang tatangal daw yan. Naswerte tawan bulan niya. Wait. Surti ti awan ti bulan. Ado ti lamas niya. Amala. Di na minsan kawan. Hero. Dapapgad na tiluto maparay. Pang sila nga talaga pare. Lutok. Medyo pinakagatak basit di ko na. Gad na. May sabat man ang bisin ng pare? Marod. Nyoras atin na, alas 12. Natin. Hindi mas atin bugi pa rin eh. Ano tagumaok para rin na po. Taparay, aduin na po. Nasyuktong tayo ta pare. Damdaman to at asyuktugan paray. Ang kanino makarod. Tigo pa ma. Tigo pa matigit ta. Dati malagip ko man pare. Ngamanan. Ay kwa. Agi jay istorya dagi jay Marites. Ay kwa jay. Babae aja pare kan lalaki. Nagkanano dagi nga babae kan lalaki manan. Dengeg ka tay istorya ka. Ngaji kanu nga babae pare. Nahilig ay ti kwa. Agkay kayo nga ita kakanyugan, kapapusan, basta agkay kayo nga medyo nasiksimot din nga bumakitain. Kita tanay ra na kanu nga napanman nagkayaw. Nakasalaw ti takong mait. Barako ko naman. Barakaw. Nakasaraw mo ti barakaw. Magkano ti sa salingsingan na ti kayaw. Nga pugi-pugi. Siguro na niya ti kukun na jay. Ayun. Kita taji barako ko nakita na. Nakaw. Tidaras na kanu nga rinugban pare sana sinaltaan. Jida kwa karutan. Rinugmaan na. Rinugman na kanaw. Ay ko siyempre aja nga babae ko kwa mo siguro kay namut Rinugman na. Sana sinaltaan kanu pare. Nako. Nagmat kanu pinagsalsaltada Gudi kwa kanon.
Hindi nabag na nga salsaltaan ay istoryada kahit nagpukuti garod ka nang kay kayaw. Dati ko nakakita nga eh. Pukuti ka na. Hindi ka no agkuti pare. Hindi talaga ka nga nasaltaan na sakta talaga. Kuha na nga talaga siguro. Hindi ka no agimas sa to'y sidantan pare. Ay. Uray la ka nga napagod na sigit-singit nga kasla ka. Sila gurong. Tunay aji tinga ko an pinang saltanan. Talaga ka nga di agimas sa atin sidantan ka ni. Napagod si Napagod di singit-singitan. Pung ito'y maritisan ko na kagitala what chismis la tibang bantayan da. Una ila nga. Di mamata di pare ata singit-singit ko narigat atang mapagaw tuloy galo mata nuang ko Madi mapagod tayo. Adi way mau. turo way no lagi kalakyan nga nuang tuloy galo mo ajay Madi nga ko aday. di na mapagaw. Mapagod namin kumaray. Pero na kumaray milili siguro mata. Una nga dama nagragsa dagar di storyanda. Ada kita marmartista purpuraw no ka. Apo na yan ta. Punti singit-singit. Puna yan kuna na kahit. No si kasumalta pare kaya mo kasyay. Madi ano sumaldak pare, madi nga di kay-kaywan. Di mo na may ako lunglukan. Di kwa. Katal-talunan kasyay. Hindi Jay hotel kasyay. Guna. Ay pare ka may lingid lang kano basit jay ubot nti bulong ti kamuting kahoy ka mabalinain. Sige. Punta pare. Ikisap manan pare ha. Gugatan tayo buso natin karkal pulse nga nalata. Purpose nga nalalapog ya. Hmm. Nagip ko ang pare din na minsan. Hindi pa kuntis barangay. Tatawagan ako na pang kamagaan di ba? Tapok kay labang ka kuma. Nasaya. Tres mil ti kwa. Saldo aribo ti kwada. Tupapak ba di mga bak. Kaya kung tisma. Kaan garon. Nakaw, nagsayangan. Ano natin kwa, film yung kumayay. Saldo aribo. Trismel. Ako matang-katang nga ako na. Una. Naman dito siya no sa tamang abak lagi. Kaya mamati kuha tayo, syudad tayo. Ado ti tursok. Nararawag nga mangan. Ti syudad tayo. Dito pa yung pag-aro ko na nga mga bakta. No, sa lumaban nga technique ti gamitan. Ay no. Nakadaki din. Meron na nga daap. Ado ati maparagsak ko ta gamit ka di teknik ko pa nga may nga pinagkan pa rin ako Dulduling ka labag nga dyan wawaran ta di ka ba nakakati ko so gagamgamita at yun dyan pinaguyag. Taka awanan na dyan magamgamitan ta awang mutay naguyag ka mutay so nga medyo kumakso ka tao. Nung lumabang ka na contest. Una lumaban na ka. Dati contest. Banatam. No, amo na pa paray ka ma. Pabana mo ko Awalan? kanya? Awalan. Ibusan. Nagbitinan. Banatamatan nga eh. Ikisap maun. No, da kaya paray ti pakita nga ti may nga teknik ka. Gusto ko mapamaya ka din eh. Ato ti si daan. Ay. Si daan. Sa ti Sa titin na po yung mic. pinapoy ko ma halimbawa. Bye. Gusto mo pamaya ka din paray. Gusto? Una ta kuntis mo iya. Mga bakano kasi jay. Pinartakan mo nga talaga niya. So itili isikreto nga teknik mo. Maya, sika. Ano na po, bitin. Pinagkastak mo ako ng kadungan kasi buhot nga nagkakasya. Nagisubsubot rin sir. Diba na nansak daw. Hindi, masantya lang. Ano? Dati pagpabugkaw pa rin. Bugkaw mo man. Shout out kini Edwin Rulago. Sir, shout out pa rin. Tas tamad kini ading Rich Queen Tabalno Vlogs. Ading, shout out kanyam. Tapos Ading malay?
ni Probinsyanong Layas, PH. Paray, shout out. Mangan. Ano? Ba, ito pinagkalkatom niya paray. Dapat ka nga taglulumang parangan na ko. Wala na rin. Dapat ka nagpapayagin nga. Talaga, balik. Kat patinggan lang te dito tayo dito na ako. Yaman kami manan iti panagbuy-buya yo ti video mi aparparalan. Kat sapay la kumata madi kayo nga agsarsardeng agbuya ti mga video maker. Adu pa taramigan mi nga video nga parparalan. Paragsak ta soda, ngagbuy-buya. Gito'y video tang arami din. Ano dyan buy-buya. Sapay lang mga paragsak taya. Una. Kahit ang kanayon na tanga buy-buya. Dati video tang parparalan. Agyaman kami apo. Diyos ti kumuyog. Amen.